Session 7. Ikapito nga sesyon, hinagiban sa grasya. Ang pagpaubos naghatag kanato o gahom sa Dios. Nadayag kita pinaagi sa garbo, nganha sa kaaway. Wow! Sa akong huna-huna, mahimong usbo ng usa ka nasod sa pagtusa nga nakakaroon. Amen? Wow! Welcome pagbalik sa walay paglunga nga curriculum taping aniata sa ikapito nga sesyon ang uluhan nini hinagaban sa grasya. Anagian nato ang kapitulo 9 ug 10, makalingkod na mo, magsugod na ta. Nindot kayo makauban ang mga manggugubat. But na kung basahon na sa inyo ang pulong gikan sa libro sa Efeso 6:12. Mato ni Pablo, wala kita nakig-away sa mga tao kundi sa mga daotang espiritong pesa, mga pangulo ana sa awtoridad o gahom sa hanginan nini nga daotang panahon. Ang matag anak sa Dios anaa sa gubat. Kundili nan kita nahimong kabahin sa kalibutan og nalinglahan kita sa atong huna-huna nga kita iya sa Dios. Unsa kaha kung nagpuyo kita sa Nazi Germany sa panahon ni Hitler, kung kaliwat nimo sa Alemanya, makapanghinabuhi kang malinawon. Kalinaw, kada adlaw, hayahay malinawon. Apan kung kaliwat ka sa mga Hudyo, kanunay gud kang magbantay. Lahi ang imong kinabuhi kaysa taga Nazi Germany. Nasundan ba ninyo? Giarmasan sa mga maalamong Hudyo ang ilang kaugalingon. Ang walay armas, gidawg-dawg, gibilanggo, o guban, gipamatay. Ingnan na mo nga mas grabe pa si Satanas o ang iyang mga sakop kaysa kang Hitler. Kung ikaw kaliwat ni Satanas, dili ka niya targeton. Dili na nimo gikinanglan magbantay sa pakig-away. Ingon pa ni Jesus sa mga reliyosong pangulo sa iyang panahon, kamo taga kalibutan. Iya pagyurng giingnan sila, kamo gikan sa inyong amahan nga mawang yawa. Bisan pa og nagto sila nga nag-alagad sila sa Dios, apan sa tinod si Satanas ang ilang gialagaran o giklaro kini ni Jesus. Mao ang kalibutan nga imong gipuyan, usbon ko gibalik-balik ko na ni nakigpatok sa Dios sa tanang butang. Giklaro gyud kayo ni Jesus sa Juan 15:19, kung kamo kabahin sa kalibutan, higugmaon kamo nila, ingon nga ikaw giiya nila. Gipili ko kamo gikan sa kalibutan og kamo dili na iyanini. Mao nga gidumtan kamo sa kalibutan. Ayaw bali-baliwala kini nga mensahe. Matod ni Jesus, dumtan kamo sa kalibutan kung kamo iyanan nako. Usa ka bahin sa insaktong pag-armas mao ang pag-angon sa kaybalo sa mga hinagiban nga anaka nato. Ang atong mga hinagiban, sumala pa ni Pablo sa 2 Korinto, dili susama sa mga armas nini nga kalibutan. Kini adunay gahom gikan sa Dios sa paghugno sa mga kuta. Gahom kini gikan sa Dios. Unsay but niya ipasabot nga adunay gahom gikan sa Dios, mao kini ang grasya sa Dios. Kung ato pang susihon ang gitudloy ni Pedro, atong mahibawan nga ang gahom nga gibutang sa Dios sa atong kinabuhi, kabahin kini sa iyang grasya. Nagsulat si Pablo kang Timoteo sa managsamang tema sa iyang gisulti, akong anak, magpakaligon ka sa grasya ni Kristo Jesus, magantos ka sama sa usa ka maayong sundalo ni Kristo. Dugang pa niya, Timoteo, magpakaligon ka sa grasya sa Dios. Kung magkinabuhi kitang sumala sa atong limitadong abilidad sa grasya nga gitudlo dinhi sa Amerika, nga kinhi mao ang pagpasaylo lang sa sala og tikot paingon sa langit, walay pulos kini nga pulong nga ni kanato. Apan kun atong masabtan nga ang grasya mao ang gahom sa Dios, masabtan nato kining giingon ni Pablo, magpakaligon ka sa iyang gahom. Mao kini ang iyang gisulti. Amen. Karon ang atong buhaton mao nga ang atong pangsusihon pag-ayo ang sulat ni Pedro. Tan-aw nato ang gisulti ni Pedro nga makapatingala gayod. Daghan kong basahon nga mga bersikulo sa Biblia kay mao kini ang atong tutukan kini mga bersikulo ha. Of our attention, these following scriptures for the rest of the lessons right up until the final lesson.
Ingon ni Pedro sa unang Pedro 5:5-12, kamong tanan mahimong magpailalom sa matag usa og isulob ang pagkamapinubsanon kay batok ang Dios sa garbuso apan mohatag og grasya og gahom sa magpaubos. Magpaubos kamo sa Dios og ibayaw kamo niya sa eksaktong panahon. Ihatag kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay gitagad kamo niya. Pagpaandam kamo og pagbantay kay ang yawa sama sa leon nga nangulob og naniid nga nangita og matukob. Sukli ninyo siya og magpakaligon kamo kay ang susamang kalisod giantos pod sa mga kaigsunan sa tibuok kalibutan apan ang Ginoo sa tanang niyang grasya ug gahom nga nagtawag kaniyo sa iyang walay katapusang himaya diha ni Kristo Jesus human sa hinanaling pag-antos hingpit lig-on og nagpahilo na kaninyo. Misulat ako ninyo sa pagpamatuod nga kini ang tinuod nga grasya sa Dios nga inyong gibarugan karon. Grabe kayo, dili ba? Ingon pa ni Pedro, kini ang tinuod nga grasya sa Dios nga inyong gibarugan karon. Murag sayod na ang daan ang balang espiritu nga paglabay sa 2,000 ka tuig masayop ang iglesia pagpakuyos sa grasya sa Dios ngadto sa pagpasaylo og tiket pangadto sa langit lamang. Wala ko kinigibaliwala nga bahin. Salamat sa Dios gipasaylo kita niya sa atong nga sala. Salamat sa Dios gidawat kita niya sa langit tungod sa grasya ni Jesus. Apan bantay ang gisulti ni Pedro, kini ang tinuod nga grasya sa Dios nga inyong gibarugan karon. Sa to paggahom kinigikan sa Dios sa pakigubad. Amen. Mao nga ang atong buhaton karon atong bahin-bahinon ang gisulti ni Pedro sa matag bersikulo. Makalipay kini sa tan-aw ninyo maayo na ang atong natunan. Tan-awa ni. Balikon ta ang bersikulo 5:6. Kamong tanan mahimong magpailalom sa matag usa og isulob ang pagkamapinubsanon kay batok ang Dios sa garbuso apan mohatag og grasya og gahom sa magpaubos. Mao nga magpaubos kamo sa Dios og ibayaw kamo niya sa eksaktong panahon. Ingon niya magpailalom sa matag usa. Pwede po isulti nga magkahiusa kita ilalom sa usa ka misyon. Ang pagpailalom mao ang pagpailalom sa usa ka misyon. Ang akong asawa nagpaambit kanako usa ka butang nga naghimog kapadayagan kanako. Nakatunan niya kini gikan sa usa ka iladong babae sa Ginoo. Sa unsang paagi nahimong posible ang atong nagkalain kay niya abilidad ug tinguha ang atubag mao ang pagpaubos tungod batok ang Dios sa garbusod. Dili gyud ta gustong kapungtan sa Dios apan hatagan niya og grasya ang magpaubos. Tama ang pangutana kinsa ang garbuso ug kinsa ang mapinubsanon. Tama ang mapinubsanon mao kadtong nagsalig og nagsunod sa pulong sa Dios og dili sa iyang kaugalingong hunahuna paagi og tinguha. Hinuon, misalig sila sa abilidad sa Dios o dili sa ilang kaugalingon. Habakuk 2:4, ingon ang Dios, tanawa ang mga mapahitason, mga pakyas sila sa ilang garbo, apan ang mga matarong buhi sa ilang pagtuo. Gipakita sa Biblia nga nagkasumpaki ang garbo o pagtuo. Sumala sa kasulatan, magkauban ang mapaubsanon o pagtuo, mausab ang garbuso o walay pagtuo. Tuguti kong ihilagway kini. Sa dihang migawas ang mga Israelita sa Ehipto, nakigstorya ang Dios ni Moses og misulti, magpili ka og pangulo sa matag tribo og ipadala sila sa yutang saad nga akong ihatag kaninyo aron ilang susihon. Gipili ni Moses ang 12 ka pangulo og miadto sila sa yuta sa Kanaan sulod sa 40 ka adlaw. Sa ilang pagbalik, ang napulo sa 12 ka mapinubsanong pangulo, dili kini tunod, mibalik sila og mingon, ang yuta maayo gayod, tabunok ang yuta, ani ang pipila ka prutas, apan adunay mga higanti sa dapit. Adunay ligong kural ang mga syudad, adunay gamhanang mga sundalo ang dapit, adunay sila mga gamhanang hinagiban, adunay sila mga tangke, samtang kita mga ulipon nga bago lang nakagawas, wala tay kasukol kanila. Dapat protektahan nato atong mga asawa, dapat protektahan nato atong mga anak, dili nato mahimo ang kunang yuta. Ang duha ka garbuso nga espiya mitindog gipangunahan ni Caleb nga nag-ingon, unsay inyong gipanulti? Karnihon tana sila. Malakaw na ta og ang kuno ng yuta, gihatag na sa Dios ang yuta. Nalibog ang kongregasyon nining duha ka tawo. Apan hawasan ra sila tungod kay mas daghan ang leader nga maalamon og mapaubsanon
og dili garbuso. Nahuwasan sila kay duha lang kanila ang napuno sa kaugalingon ug wala nagunaw na sa ilang asawa ug mga anak. Nalipay ang 3 ka milyon nga mga Hudyo kay ang mga hamtong nga mga leader mas maayo ug mas malamon. Kabalo mo unsay makapatingala nini? Wa madugay miapil ang Dios og nangutana, hangtod kanu sa ako suluyan nini mga tawana. Hangtod kanu sa sila mo dili sa pagsalig kanako. Ang ilang pagpaubos dili di ay tinuod nga pagpaubos. Sa tinuod lang ang ilang way pagsalig usa ka garbo. Nganuman, tungod kay ilang gibase ang ilang kahimtang sa ilang kusog apan si Caleb og si Josue nagbase sa kadako sa Ginoo kumpara sa ilang kaaway, ilang gibase tanan sa grasya sa Dios. Sa ulahi, kining duha na panalanginan samtang uban leader gitunglo. Kinsa karon ang mga pangulo nga tinuod nga mapenobsanon o kinsa ang tinuod nga garbuso. Kinanglan ang tinuod nga pagpaubos aron adunay pagtuo tungod kay nagsalig ka sa grasya sa Dios dili sa imong kaugalingon. Ang abilidad sa Dios nga luwason ka dili imong abilidad. Mahitungod sa mga espiya kung mito sila miabante na unta sila og giangkon ang yuta. Tanan unta sila nagpailalom sa pulong sa Dios kay sa kaugalingong pagpangaturungan og nagpailalom unta sila sa matag usa og nakiusa sa usa ka misyon. Mao niya ang pagpasabot ni Pedro sa iyang gisulti, magpailalom kamo sa usa ka usa. Wala siya mingon sa magpaluy-luy og magpailalom sa tradisyon og pagpakaluipon. Ang iyang gisulti mao maghiusa kamong magpailalom og mosalig sa pulong sa Dios. Makaingon ba mo og amen? Sa nag-obserbarar sa away, ang Israel murag namuhat sa kaugalingong kusog. Ingnan ta mo, adunay mga panahon kung kamo mamuhat ilalom sa grasya sa Dios, usahay murag kinig imong kaugalingong abilidad. Nakasiguro ko nga, kung mutanaw ang mga tao sa pagdagan ni Tyler Townsend, kinanglan nilang modipin sa batok niya. Kabalo ba mo nga kinanglan sa ubang mga liga sa syudad nga modipin sa ni Tyler aron pugngan siya? Sigurado nga ilang hunahuna, kining bata, gigasan, apan ang tinod, grasya kini sa Dios kay Tyler Townsend nga malupig niya sila og makapunto sa 17 ka touchdown. Kauban pa po nako. Anay mga panahon nga ang grasya sa Dios makita kayo sama sa kang Samson. Kauban pa po nako. Amen. Ang pagpaubos mao ang pagsulob sa iyang hinagiban imbis ang ato. Usabo nako ang gisulti ni Pedro. Magpaubos kamong tanan, pailalom kamo sa gamhanang kamot sa Dios. Ang kamot sa Dios mao ang iyang abilidad. Gahom ang iyang kusog, mao kini ang iyang hinagiban. Unsay buot ipasabot nini? Dili ang kasinatian o ubang tao ang maghatag kahulugan sa pulong sa Dios. Hinuon muto kita bisan unsa man ang rason. Amen. Unya tugutan nato ang iyang pulong nga maoy maggiya sa atong kasinatian. Sa daghang katuigan, ang kasinatian mao'y nagdikta sa mga Israelita, dili ninyo mapanalipdan ang inyong kaugalingon batok sa mga kasundaluhan nga mas kusgang gamhanan o mas daghang armas kaysa inyo. Ang ilang upat kagatos nga tuig nga kasinatian mao'y nagdikta kanila. Giulipon sila sa Ehipto, wala sila'y mahimo aron makalingkawas gikan sa pagkaulipon. Kinahanglan nila ang Dios. Giluwas niya sila pinaagi sa iyang makagagahom nga kamot. Ingon pa ni Moses sa Exodo 13, versikulo 9, giluwas kamo niya sa Ehipto, pinaagi sa iyang gamhanang kamot. Apan matod sa kasulatan, nalimot dayon sila sa gihimo sa Dios. Ingon ko, nalimot dayon, duha lang kabulan. Mibase sila sa ilang taas nga kasinatian, isip o lipon imbis sa kamot sa Dios, unta nga maoy nagluwas kanila. Mao gihapong gamhanang kamot nga mulupig sa Ehipto, mao pud unta ang mulupig sa kasundalohan sa Kanaan. Nga unta mas gamay o gahom kumpara sa Ehipto. Ingon ani pud kita, di ba? Kita mga ulipon nga bihag sa kagahom sa kangit-ngit. Ulipon kita sa sala, gitak na nga mga matay, maimpierno apan giluwas kita sa Dios. Sa diyang kita makasasala pa, namatay si Kristo alang kanato. Giluwas kita sa Dios gikan sa gahom sa kangit-ngit o karon gidumala na sa iyang anak. Mao ka na ang pinakadakong milagro nga pwedeng mahitabo sa tibuok kalibutan.
kaon grabe ang gihimo niya alang kanato nganong di nato mahimong tuwan siya nga iya tang luwason gikan sa sakit, balatian, kapobrihan o kakalungan sa kalam. Kay tuuhi ko ninyo, kini sila mas huyang nga sundalo kaysa iyang gilupig sa pagluwas kanato gikan sa Ehipto, ang kampo ni Satanas. Amen. Makapasubo kay daghan ang nasayop nga nagunaw na nga ang pagpaubos luya ug huyang. Dili ka na mapanubsanon. Amen. Sapagkat tinud ang mga tao nga mapaubsanon sa Biblia naalaan nga mga arugante. Tanawan ninyo si David, 16 anyos. Ang iyang tulo ka magulang nga igsoon anaa sa gubat. Gisugo siya sa iyang amahan, pagdala og mga gamit og pagkaon og kumustaha ang imuhang mga magulang. Miadto si David nga nagdala og pagkaon og mga gamit, gibili niya kini sa tigbantay og miadto siya sa iyang mga magulang aron makita ang ilang kahimtang. Naabdan niya nga nagkurog sa kahadlok og nagtago sa likod sa mga kabatuhan. Gitanaw ni David ang iyang mga magulang, kinamagulangan og ang higante, unya nangutan siya, kinsa man ning nakigbatok nga Pilistiyanon? Nasuko ang magulang sa manghod. Mao nga giingnan niya si David. Kahibalo ko sa imong garbo o kangilad sa imong kasing-kasing. Kini makita sa unang Samuel 17:28 sa TV version. Nagpa-bright na ka sa NIV version. Garbuso gyud ka kayo. Klaro kayo para kay Eliab. Si David nagpasigarbo. Kadali lang kisabay ang garbuso. Si miagi ang propeta sa Dios, miadto kay Jesse og mingon, mahimong hari ang usa sa imong mga anak. Natural gipagawas ni Jesse si Eliab alangan 6'2" ang gitason, 120 ka kilo, maskulado kayo, sama siya sa quarterback sa football sa Notre Dame, kapitan sa speech of debate team, mao na gyud ni. Apan ingon ang Dios kang Samuel, dili siya. Isa lang ang hinungdan nga nung wala siya piliya sa Dios, mao nang garbo. Ang butang nga gikusan niya kay David, mao kini ang anaka niya, mao kini ang nahimong problema. Gisukod ni Eliab ang higante base sa iyang kaugalingong kusog, apan si David gibase niya sa grasya sa Dios. Gisukod ni David ang higante base sa kadako sa Dios o gingon niya, gamay. At ubangon ta ka dili sa akong abilidad kun dili sa grasya ang abilidad sa Dios. Naalan nga garbuso si David, apan sa tinud lang ingon ang Ginoo, tinguha ni David ang akong kasing-kasing. Si Eliab gilsalikway sa Dios sungod kay ang butang nga gipasangil niya ang anak ka David, siya mismo ang anani ni kini mao ang garbo. Mas maayo pa kung magwali kaysa inyong amen. Ipasabot na ako nga dili nato tanan masabtan ang pagkamapinubsanon sa Biblia kung tan-aw nato sa libro sa Numeros 12:3. Akong mas basahon para sa inyo, si Moses usa ka taong mapanubsan labaw pa kay sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Di basta nga pulong kahibulungan. Dili ba nimo gusto nga kini gisulat mahitungod kanimo? Pinakamapinubsanong tao sa ibabaw sa yuta, pinakamapinubsanong babae sa ibabaw sa yuta. Ganahan gyud ka kung ingnan kanini, apan di ka mismo moingon alang sa imong kagalingon. Akong pangutana kaninyo, kinsay nagsulat sa mga Numeros? Si Moses, kinanglan tinud ka may pinubsanon, usa ka musulat sa nga ikaw ang pinakamaubsanong tao sa tibuok kalibutan. Amen? Huna-una, usa ka magwawali musulti sa tubangan sa mga taong mga igsoon, mapanubsanon ko ug buot na ko kining itudlo sa inyo karon. Sigurado mga tawa ta og biyan nato siya. Pero kay balo ba mo nga maupod na ang gisulti ni Jesus? Dul kamo kanako kamong tanan nga gibugatan og gikapoy, tun-i ko ninyo kay mapanubsanon ko. Kasabot ka sa gisulti ni Jesus, ako mapanubsanon itudlo nako ni kaninyo. Wala gyud ta kabalo kung unsa mapanubsanon, di ba makapasubok ug himo kining reliyoso sa kaway. Ingon pa sa Biblia, isulob nato kini unsa nimo pagsulob ang usa ka butang nga wala nimo mahibaw Kauban pa ba manako, gituyo ko kini og sulob karon ang akong gisulob, ang akong gisanina karon. Dapat mahibalo mo kung unsa ang pagkamabsanon kung kini inyong sulobon. Amen? Ang mapanabsanon dili mapugan, isulti walay pagla. Ingon sa Colosas 18, ayaw tuguti ilaron kamo sa inyong ganti pinaagi sa mini nga pagpaubos. Ang mga ehemplo ganina naghulagway sa mini nga pagpaubos nga murag adunay kaalam apan pwede kang ilaron sa imong ganti diha kang Kristo.
Daghang mga tao ang wala kaabot sa ilang padulngan. Kay balo mo nini? Uban pa ba mo nako? 3 ka milyong tao ang wala kaabot sa ilang padulngan. Usa ka leader ng utana kanako John kang kinsa nimo buot magwali 3 ka milyon ka tao o sa 12 ka leader. Akong tubag siyempre piliw na ako ang magwali sa 3 ka milyon. Ingon pa niya dili ka malamong tubag tungod sa napulo ka leader wala madawat sa 3 ka milyong tao ang gitakda sa Dios alang kanila. Dungan pa niya mas maayo magwali sa 12 ka leader kaysa 3 ka milyong tao. Pagka malamon nga mga pulong kita gitawag aron mahimong leader, kita gitawag aron mahimong leader. Kumusta man ang iyong pagka-leader? Armado ka ba sa pagkamanbasanon, sa pagpailawan sa gamhanang kamot sa Dios? O nagpakaroon inon kang nagpaubos apan sa tawhanong kusog ka nagsalig? Gisulat ni Pablo nga ang mga pamagi, plano o giya nga gawa sa pulong sa Dios nga murag malamon tungod kay gikinalang kini og devotion, pagpaubos og disiplina sa lawas apan wala kini epekto pag-abot sa kalampusan. Ana ka na sa Colosas 2:23. Gitak na kita nga mulampos ingon sa Biblia. Kita labaw pa sa mandadaog ang tanang nga kaliwat ni Caleb og Josue nakaposisyon aron mo daog. Midaog na dapat si Eliab bago miabot si David pero giilog sa sayop nga pagpabos ang ilang kusog abilidad nga magdumala og labaw sa tanan ang ilang mga ganti apil pa ang mawalay katapusan nga ganti. Nagdasig si Pablo, hiusa ang inyong hunauna sa matagtagsa, ayaw ninyo itutok ang inyong hunauna sa mga butang nga pagbayaw hinuon sa pagpaubos, ayaw hunauna nga malamon na kayo kamo. Ang mapanubsanong hunauna, dili magpakaalamalamon sa kaugalingon. Dili na kumalimtan nga mitawag ang Ilado Magazine sa amuang opisina, ingon nila, ana may gisulat nga usa ka dakong istorya sa usa ka butang, ugbot namo ang opinyon ni John. Among giadto ang mga leaders sa iglesia sa lawas ni Kristo, ugbot namo ang iyang opinyon nini. Ingon pa nako sa akong assistant, kabalo ka, una nako kini karong gabi. Mayo ba na nimo? Wala gyud ko mahimutang. Mura nig kuko nga nangarama sa mga blackboard. Kinamdam mo sa unang mga panahon? Og mao ka na ang nagkahitabo sa akong espiritu, miuli ko og pagkagabi ako ni gisulti kay Lisa samtang iyang gilimpyuhan ang iyang naong usa mi matulog og ingon ko wa gyud ko mahimutang nani. Pagmatana ko pagkaugma nakaamgo ko, salamat sa Dios balaang espiritu, salamat kayo. Ambot na ulawan na unta ko kun wa ni ako tabangi hasta sa tabang sa akong asawa. Gisto na ako si Lisa. Inko, Lisa, murag nasabtan ko na. Inko, kinsa man ko nga hatag og opinyon. Inko, embahador ko. Ingon pa sa Biblia, kita mga embahador. Ingon ko kung ipadala ang embahador sa usa ka nasod dili aron magsulti sa iyang ideya. Wala siya miadto dito aron sa iyang kaugalingong pulong, siya mamulong para sa hari ngadto sa mga tao. Ingon ko, hinambog og pagpalabi alang kanako nga maghatag ko sa akong opinyon. Midul kanako ang magazine ingon nga representante ni Kristo, embahador ko ni Kristo, kinsa man ko nga mohatag sa akong opinyon. Mao nga ingon ko sa akong assistant, balibari kini dili nako kini buhaton. Tungod nini hinunduman ako ni atong nagsugod pa lang mi sa bulhaton. Upat pa mi katuig nga sige lang og biyahe. Nagbiyahe mi paadto sa East Coast Richard. Nagsakay mi sa among Honda Civic, si Addison anaa sa usa ka lingkuranan, si Austin na aspikas. Ang among karga daghan kayo. Ang tanang tape ug libro anaa sa kahon tunga sa kalingkuran dahil sigurado ko makatawag kag maayo. 95 ko kusgod sa mong dagan aron magwali ko sa simbahan. Giadto namo ang mga gagmay nga simbahan ug uban sa kalipay nagwali mi ni Lisa. Kabalo mo namuhat mi ni Pastor Ken og ako. O ambot apan nahimo lang kung matinud-anon. Nagwali ko nga murag nagwali sa 10,000. Nakaingon ko nasahid ko nagitawag ko alang sa makanasuran. Usa ka adlaw diha ako na sa Florida og nag-ampo sa usa ka awaw nga lago na mulang Ginoo. Wow. Ingon pa niya, anak, nagmatidod-anon ka nako. Gipadala nako ka sa gagmay nga mga simbahan og nagmatidod-anon ka. Kadto nga mga simbahan masulti nako nga wala kay impluwensya. Inanta mo may mga gagmay nga simbahan nga aduna impluwensya sa ilang lugar og may mga dagkong simbahan nga wala impluwensya sa ilang lugar. Tiggumanan lang sila, okay? Miadto ko sa daghan mga simbahan og daghan gani nini wala na karon. Miadto ko sa mga simbahan nga wala gidalang kahimuan sa ilang komunidad. Apan ingon ang Ginoo, gisulayan lamang taka.
Gidugang pa niya, nahimo kang matindud-an kanako sa pagsulay karon panalangin ta ka sa labaw sa imong gidahom. Sugdan kanako og padala sa mga simbahan nga adunay dakong impluwensya. Magsugod na ka og wali sa mga lugar nga may dagkong kahimuan sa ilang mga lugar og sa ilang rehiyon. Dugong pa niya, panalanginan nako ka sa panalapi sobra pa sa imong gihuna-una. Og gisaysay niya sa unsa ko niya panalanginan, naglingkod ra ko og nakaingon, wow, kabalo mo, nakaingon gyud ko, wow, ang Dios namulong kanako og humaniag saysay nining tanang panalanginan nga moabot tama. Apan adunay pagsulay nini. Nakasulti ko, oo. Pangutanan niya, musali ka ba na nako alang sa matag pulong nga isulti nimo sa pulpito o magsugod na ka og hatag sa imong kaugalingong opinyon? Padayon ka bang musali ka nako sa imong panalapi og bantayan kung unsaon paggasto? O mingon ka na lang ba, ay na may kwarta, sige gasto lang. Ingon pa niya, magsuod ka bang desisyon subay sa inyong pangandoy? O mapadayon ka bang nga mututok ka nako? Miuli ko og gisulti nako kini sa akong asawa. Gisulti nako ang tibuok nga istorya og seryoso kong niyang gitan-aw. Usa ka butang nga akong gusto sa akong asawa mao ang iyang kahadlok sa Dios. Mao nga makabiyahe ang akong asawa sa tibuok kalibutan og wala ko'y pagduha-duha. Tungod nga no, nagsalig ko niya sa akong kasing-kasing. Ngano, kay aduna siya kahadlok sa Dios. Mao nga miuli ko og gisulti na ako, Elisa, dili na ako malimtan samtang naglingkod mi sa among kusina. Gistorya ko ni Elisa, John, sa dihang katunga pa lang ang imong gistorya ng nganong buot kong mutindog og musayaw. Apan karon, pagkahuman na kong madungog ang kaduhang bahin, nganong gusto kong muhapa? Mayon ko, Lisa, tungod kay anak kay kahadlok. Panalanginan ta sa Dios, apan sa daghang higayon, mao kini ang sulti niya kanako, anak, tanan na akong anak, gisulian sa duha ka dapit, sa kapitos o sa kadagaya. Padayon pa niya, dili sa kapitos na hagbong ang kadaghanan. Sa kapitos, kinanglan ka musalig kaniya alang sa tanang butang. Kadaghanan ang nangagbong tungod sa kadagaya. Makailad ang pagkamapatason. Kini ang pinaka-epektibong hinagiban sa kangitngit aron mapunggan ang mga tao nga mahimong malampuson. Ang mahipatason mabutahan. Isulti nato nabutahan. Dili nila makita ang pag-atake sa kaaway. Naigo sila sa likod. Kanunay kong ning madungog sa mga taong nawadan sa tanan, wala na ako nakita kinisa nga nagpadulong, aduna kini hinungdan. Kung tanawon nato ang hinagiban sa Dios, ang matagusan niini anaa sa tubangan. Tanawa ang tabon sa dughan, tanawa ang taming sa pagtuo, ang hinagiban anaa sa tubangan. Unsay nagtabon sa likod, gisulti pa sa Isaiah 58 ang himaya sa Dios mao ay nagbantay sa imong likod. Apan gisulti sa Dios, wala na ako gihatag ang akong himaya sa uban. Kung musulod ta sa pagkamay patason, mawala ang atong proteksyon sa likod, dali ratang maigo. Kabilog kang dali maigo ang kaaway sa likod kung dili siya mo tanaw. Mao ka na may tabo kung mahimo kang mapahitason. Napaba mo diha? Inko, napaba mo diha? Kung atong ipatas ang atong opinion kaysa iyaha, musulod ang pagkamapatason, mawala ang proteksyon sa atong likod. Magkurog ko sa pag-una-una sa sayop na atong pagsabot bahin sa pagpahibos o pagkamapahitason. Ingon pa sa Oseas 4:6, nangalaglag ang akong katawhan tungod sa kakulangon sa kahibalo, pinaanang nangalaglag tungod sa pagkaignorante. Kung si Eliab na sayop sa pagsabot sa pagkamapinabsano ni David nga garbo kini ug ang pulo kay espeyaw ang tanang Israelita na sayop nila Caleb ug Josue, unsa ka kita karon? May kumpare kini sa usa ka layo nga pagbiyahe. Nagbiyahe kamo ug umaabot kamo sa usa ka teritoryo sa kalasangan nga adunay mga malala nga bitin og mga isog nga mga nanap nga makahimo sa pagbatay og tao. Unya nagdesisyon kamo nga mugawas aron magpiknik. Hinuon kamo ang gikaon imbes kamo ang mangaon. Ignorante kamo
may tungod sa dapit. Dili na ako malimtan sa dihang kami ni Lisa gipalaran nga makauban sa usa ka safari sa Africa. Usa kini ka pinakamaayong kasinatian nga kauban na akong asawa sa dihang minaog ni sa safari. Nakita niya ang mga mananapog leon ug dili ko makatuo nga gusto ni Lisa, gusto niyang gunitan ang leon sa dihang midul sa among sakayan ug mayon ko ayaw gyud na una buhata. Gusto unta niyang istoryahan ang leon. Hello leon, igsoon ko nimo. Mayon ko ayaw nagbuhata. Gusto magud niya ang mga babaeng leon. Aduna na siya gisulat nga libro nga Leones Arising nga angin ninyo basahan. Nindot kayo ang mensahe nini. Nahinumduman ako ang kananan kini usa ka 5-star accommodation. Libre kini para kanamo ni Lisa gikan sa mga pastor sa Africa. Kini maoy usa ka pinasaheng kasinatian namo sa kalasangan. Kay mo nahinumduman ako ang aduna may kaugalingong bungalow. Ang matagusado na kaugalingong bungalow ang amuha mga 1,400 pi kwadrado. Nahinumduman na ako nga dako kayo ang kananan sa gawas African style, pinasahe kayo. Nahinumduman na ako ang una namong gabi, human namong kaon sa labas pa nga usa. Naglakaw mi pauli sa among bungalow ug kini layo. Gingnan mi sa ranger nga kauban namo nga nay flashlight. Ayaw mo og biya sa inyong bungalow bisan unsang orasa karong gabi. Ayaw mo paglakaw nga walay pagtugot namo. Dugang pa niya, tungod kay walay kural o gabi kun mangita og pagkaon ang mga hihalas nga mga hayop dinhi. Kun mugawas mo aron mo kaon basin kamo hinon ang kaunon nila. Nauna-una nako, dili ko mulakaw nini nga lugar hangtod dili mo usbang adlaw og hangtod pukaon nila ko. Kahibalo mo aduna ko'y kahibalo sa nanghitabo. Nasabtan nimo ang akong gisulti. Ang mga taong wala nakasabot sa pagkamitason o kulang sa kahibalo niini, may sama sa taong mugawas dito sa safari nga walay kahibalo aron mukaon o ginoon sila kaunon sa mga hayop. Importanteng makakatuon kita gikan sa pagpaubos o kang usara gayud ang paagi aron mahimo nato kini mao ang pagkatuon kung unsa ang tinud nga pagkamapinubsanon. Unta na masan mo nako sa tinud nga pagpaubos niini nga sesyon. Ikawalo nga sesyon, ilabay ang nagpabugat. Unsay insaktong pamaagi sa pagkatubang sa mga bugat nga sitwasyon. Nganong imong dawaton pag-ayo ang pagbansay sa Dios nganha sa pagtuo.